Hello mga ka-listeners, good evening. Ang oras alas 9:44. Og pasensya mga ka-listeners nga wa ta ka-upload gahapon og lagi gahapon no. Kay kuan, labad kay kong ulo mga ka-listeners. Gahapon magud kay tibok adlaw ko nga nagsubay sa mga live streaming ba sa kaya akong subay maayo tong live streaming sa Luyo sa Kabangis og ang Jack in Poy. Ningkamot jud panubay-subay kay basin og kanang makita nako ang mga live streaming nga dili tanto unta nga daghang kulang ba. Labad kay ulo gid si panubay-subay nya wa gid makumpleto gid ang mga live streaming. Mo na nga naadyoy mga laktaw, naadyoy mga laktaw ba. Pero masabtan gyapon yung mga ka-listeners man kay kuan man nampoy istorya no sa di pa magsugod ba. Nampoy istorya nga murag isay-isay ang niagi ba no. Mo ang di tantong logi kay isay-isay man ang miagi no nga na ba isumpay ba sa istorya ba mo nga di kantong logi ang ato ang pagsabot ani masabtan yapon kay masaysay magud sa kanang inarate ba no nya ang Jack in Poy pod ako sang gisubay maayo daghan sang mga live streaming nga wala pero masabtan man gyapon kay mao ra man gyapon na isa-isay man gyapon no sa kuan di pa magsugod ba mga bright may putang mga listeners no kay makasabot dito sa dagan sa istorya sa sinugdanan pa lang masabtan na nato ba ang sa dagan sa istorya ba sa drama una ang di lisod ang pagsabot no gawas lang gid sa mga gahi mo sabot mo na siya na makalisod nya tibok adlaw dili kay tibok adlaw gikan pas kadlawon balik ba abot na pug laing kadlawon yan na ting labada sa mo una gatuob ko gikan na pod murag sa isang semana makatuob ko kanang kaduha siguro o katulo wah halos kada adlaw kay kana laging mapasmo sa tulog nya pasmo sa kaon kay di na matunong sa oras ang pagkaon ba kay adlawon ako makatug nya makamatas ko mga alas 10 alas 9 nya na so wa na matunong sa oras munay nakahinungdan nga sige kog kapasmo labad akong ulo magsubay-subay pa ta sa mga live streaming samot kalabad edit pa na pay copyright 50 yung labada muna nga salamat dahil sa mga nakasabot no na di gyud dalim katinood lang di gyud dalim loading pa samot kini nga trabaho patas anay lang gyud og pailob patas anay pailob pasensyahay gud ba sa kung mukugi ta magpasensya ta magpailob nya magampo sa Ginoo nga makalahutay ta kay isod man kayo pero magsalig ra pud ta sa atong kaugalingon ba kung may mayong laki gyud ug magsalig ra sa kaugalingon no sangpit kita sa Ginoo yan nga atagan tag kabaskog kadasig sa paghimo sa mga buluhaton no nga dili sad kanang sa tanang oras cellphone ang akong giatubang mga ka-listeners mo na ang dili gyud ingon nga madali-dali nato no pero ningkamot gyud ko mga ka-listeners nga maka-upload og drama sa karon lang kay gilambad gyud akong ulo gid mo na nga wa na gid ta ingog nakasagunson ba pero bawi ra ko ni puhon og mauli-ulian na ba kay di gyud dalim ako kasukaon sa labad sa akong ulo ba ako kasukaon madugay tungod na po siguro ni sa akong mata ba nga kanang naabuso ko lugay matulog niya igatubang cellphone niya na nya unya ako magbasa sa comment mga ka-listeners na inig human ani nga tong intro vlog kay para makasugod na ta sa Lone Ranger part 4 na ta okay paminawan yung mga ka-listeners ang part 4 sa
Lone Ranger. O karon mga ikaram, niya karon ang line sumpay ning sugilanon, Lone Ranger. Wag yun. Wala patay ko ni Bajanggo. Asa magkatupay ko sa Chiri? Day Chiri! Day! Day Chiri! Uy! Usa mo ito? Oh! Uy! Kinuha ko! Si Day Chiri naghikog! Day Chiri! Ginawa ka nagbitay siya. Dali na kong tangtang ng PCB. Ang kutsilyo. Dili. Kinahanglan nga. Ako ni hubaro ng PC. Dili ni putlon. Kaya kung ang PC ko no, kagigamit paghikog o niya putlon, mamatay din naghikog. Magdali ko, Day Chiri. Day, nganom taong kay? Ngano ka? Ha? Diri. Paitan ni mo, uy. Ayaw daw paghikog. May gani kinakitaan pati ka. Kung milampas pati gali kong pilang ka minutos, wala na. Lagom na ka. Oh, resulta na ka? Ha? Natuok man ang iyong liog. Dugaya sa Bajanggoy. Gusto na ko mamatay. Ha? Gusto na ko mamatay. Ayaw taon, day. Mamatay, magpakamatay kang mamatay na mag-imo. Ayaw, mamatay lagi kang imo. Ako magipabantay ni mo. Ngunyan, mamatay ka. Sana mo lang. Mamatay lagi kang imo. Ikabalaka. Gusto na kong matapos ang akong ginabuhi. Lagi matapos lagi ka. Gusto na kong mamatay. Mamatay na lagi ka. Di mo din maghikog ka. Di mo na may maghikog ka. Sabot ka, ha? Dili! Bay Kukoy? Bay? Nakasunod sa bay Kukoy? Bajanggo, dala ko dire studio. Dala ko dire. Tuwa siya sluyo. Dali dire, bay. Pas. Oh, nana ko. Unsay na itabo? Problema, bay. May gining naabdan ako. Naghikog di siya. Unsa? Naghikog. Tanaw. Ni Markam kayo ng agis species yung liog, awa. Dachiri, day. Oh. Day. Dachiri, nga naman. Ha? Tubagamay, day. Ano? Tubagamay. Gamay lang. Gusto na ko mamatay. No, okay na to. Dili. Tubagamay, usab. Gusto na kong mamatay. Kana, sakto na. Dili mo kini angin buhaton, Dachiri. Dili. Amaman na to siya, bay. Amaman. Day, niap ako. Ayaw ko biyahe. Nagsabot ka ba? Bisan unsay nahitabo ni mo, dili ti kabiyaan. Niap ako. Nagsabot ka. Di ako nga nagmahal ni mo. Pinanggata ka ni Cherry. Bay, salamat. Nakatuog na siya. Bay, Man. ikaw pa ka aniya sa kong dapit. Ha? Unsay buhaton ni mo. Hindi ko eh. Ikaw lang niya. Kaya ako mabutang niya, mabuang tingay ko, Bajanggo, mabuang tingay ko. Dili lalim, Bay Kukoy. Oo eh. Huwag ka nang gibati ni Cherry, kasabot kay ko. Dili niya madawat ang nahitabo niya. Oh, Bay Kukoy. Kuyawan ko ganina. Abi na kong asa na siya. Kikulbaan kay ko.
Samot kong kakul ba siya nadungog na ko ang lagubo ba? Huwag na nahagbong. Gisusin ako. Nakita na ko nagbitayin nga siya. Salamat. Salamat kay naluwas mo siya, bay Kukoy. Uy, kuyawan yung ubay. Pastilan. Uwa pa ko bantay. Para ko maabdi. Wala. Lain sa putang hayaon. Pero di pa. Di pa taon itugot yung taon. Nga, may metabo niya. Nan, ikaw, kumusta may mulakaw, ha? Wa na ko ikita ang miyembro sa Scorpion Gang. Diin man ka naabot. Bisag asa lang. Nagsigi og pangutana pero way usa nga nitukan. Bay, magbantay ka. Nahadlo ko nga, ikaw niya ang target sa grupo. Kay, nangitam ka nila. Gipangandoy na ko nga mag-abot ang amudan. Badyan ko. Gusto kong magkatagbo ang amudan. Aron sa ingon, masuta kinsa ang mubarog na may kinabuhi. Huwag may pasabot, bay. Pagkikamatay ka nila. Unsay gusto mo? Ha? O, ako di. Hangpon ug kakson ko sila sa tumang kalipay. Mo ba ka na, bay Kukoy? Badyan ko. Kung sa'y gayon na mag-abot man kami, hangtod sa katapusang tuho sa akong dugo. Kunis-kunison ko sila. Ug kung ako ang way swerte, hangtod sa katapusang kininawa, makikamatay ko nila. Ug unsay may tabo, badyan ko. Ang may tabo, mubarog ang may kinabuhi pa. Ug mapukan ang wa na'y kinabuhi. Badyan ko. Si badyan ko. Nagdagot og kandila. Kinsa kayang ipinungdan sa maong kandila? Ang kaag siyang anak. Masinday Fatima. Inday Fatima. Hibaw ka unsa kabuutan ang imong tatay. Pero nahutdan ako sa mga luha. Wa na ko'y ihilak pa. Gumikan sa inyo gidangatan. Kanimo nga pinangga kong anak. Ug sa imong nanay Cherry. Kandila nga akong dagkutan. Painumod ko kini sa mga taong salpahis. Base na lang. Mapurgatoryo ang ilang kalag. Kung wa man ko'y swerte, anak, makita na ta. Apan ipaniguro ko. Kasamtang dili pa magtikyop ang akong mga mata. Timaan sa akong kamatayon. Unang itunod sa lubnganan ang mga taong lampingasan. Unsa, bay Kukoy? Muna ako sugyot, bay. Mas may tingali nga mabalhin mo puyo. Mabalhin mo pinianan. Kaya kung magpabili mo din dili kalikayan. Nga mahinumdum sa Chiris na tabo. Din sa inyo, bay. Itong naitabo niya. Mahinumdum siya sa naitabo niya. Samkaw. May punto ka. So, uyon kang mamalhin mo puyo. Mangita ko kabalhinan.
Dahil milakaw si Bajanggo. Kita ng duha. Ay, pag nagdautan ha, kay kita ng duha. Ali. Mangitag ba si Bajanggo kabalinan ninyo? Kay kung ari man ni Baya, magdimalas mo. Mamali mo po yun, okay? Ha? Busay nagkagula, dali. Magpalayo mo rin dapita. Ha? Sabot ka? Nalog mo sang luha ni mo. Ay, sige, hilak. Ay, kabalaka. Ay, kabalaka sa nitabo ni mo. Kaya bisag kunis-kunison ka pa sa taong panyaga. Pero, mahal ka gyapong Bajanggo. Sabot ka? Nalele. Mahal ka ni Bajanggo. Langga, stop ang signal. Tanawa na ko nang naasa. Balita di ay dagway sa tao gipatay. Ay, di na kinahanglan. Di nila na ikatinga balita. Kadaad daw naman yun nga may gipatay. Pero, lahi man ni. Kadagan gipusil, pero kadaganan, di ba, pusilon. Pero kini, lahi. Oh, sa may nakalahi. Tanawa ang agtang sa tao, gitaruyan og Indian pana. Hay. Dara langga Oh, God, Jesus Christ. May pagkataro yung Indian pana sa agtang. Maulagi lang ka. Hala, nagsiga ang iyang mga mata, Kuha. Kuha, kay ludon ko nga magtanawan. Hala, pastilan lang ka. Nahadlok ko. Nabalaka ko. Nga naman. Basin ug maunay may tabo nimo. Unsa? Dili na kasi mahinumdum sa mga panghitabo niya. Sige. Aray ka mo po yun, ha? Total, wabay. Puyo siya. Yaning akong payag. Wabay puyo. Kay tuwa magkos ubos. Ay, mura man lang ko dali kuanhi mo lang kong manguma. Sa akong mga kamote o kabunggayan. Nananom sa akong mga batong o talong. Ay, may mga loy asad ko niya mga tamati siya. Salamat, Teo. Wapag yun madakpi ang mga taong tampalasan. Ang mga kriminal. Wa, Teo. O kisaan ako, Teo. Na kung mahibawan ko lang, kinsa siya. Magluhod siya na pinanitan ang iyang lawas at tupangan sa akong asawa. O sa lubong sa akong anak. Manimaos ka. Patsamba lang, Teo. Kibisan tingali, kung ikaw pang nimutang sa akong dapit. Unsay buhato mo sa tao, nalagay mong alaot sa imong asawa o kanak. Natural. Natural sa tao nga bation. Ang tubang kasuko. Maugit ka na, Teo. Pero, kung ang panimaos ang hisgutan, huna-huna usab sa makadaghan, Django. Huna-huna. Kinahanglan pa ba? Huna-huna. Kunon sa isang putan. Duwarang samputan, Teo. Ang kaalautan o kalampusan. O ikaw ang mamahimong alaot. Dihang dapita na magkita na kami sa akong anak, Teo. Django. Gipaningkamutan ako, Teo. Katili na kumuhilak. Gipaningkamutan ko na nga mahimong lidgon ang akong kaugalingon. Bisan pa sa pangitabo.
nga nag-birthday na pa. Mupaso. Ug mudawat og award. Napapas. Kumikan sa iyang kamatayon. Ug ako ang nadawat na ini. Nagilak ang tanang estudyante na nitambong atol sa graduation. Human sa mga kasakitan. Ang ako na sang asawa. Itulis kami. Ug unya. Nakita pa na ko sa nagkapaong kong pananaw ang paglugos nila sa akong asawa. Diyan ko. Ikaw, Teo. Kung ikaw pa ang nahimutang sa ako dapit, unsay buhaton mo? Masakit. Sakit mo ay sama, Teo. Ay, kapulisan. O siya may nahimo. Padayon ang ilang investigasyon. Pero hangtod karon, wa pa'y resulta. Pabuta lang ang gihimo sa kapulisan. Tungod kiwa sila magbika. Naglihok usab yun tingali sila. Gipaabot na ko, Teo. Gipaabot na ko. Kaya kanusa ba ni mo ang imong asawa nga si Chiri, ha? Kanusa? Kuhaon ako siya sa labing madaling panahon, Teo. Anhe mo din pamuyo, ha? Anhe mo puyo. Malinawon pa din, Kuhaon ko na si Chiri. Ug, ariti kami silang Tio Naldo Manimoyo. Stop ang signal. Mayo lang kung taguwa maproblema si Bay Kukoy karon kang Chiri. Oh. May gisatan. Ito ang snatcher. Nagdagan. Diyan ang kwintas. Dako ning dawat sa ahinsya. Iuli! Uy. Kaya ba ka ni boy? Liba ko ni makod. Iya pagilabo to. Boy buhay lang ni. Ha? Iuli! Pauli ka tong. Isa ka mando-mando na ko. Ha? Ayo pero bay. Kinsa ka bay? Helmet pa ka buang ka. Ha? Miyembro ka sa Scorpion Gang? Ha? Scorpion? Scorpion? Miyembro ka ba sa Scorpion Gang? Uy, patakak yung ito eh. Hangdos na akong nimo. Gusto kang ngubuhang kay ang tinain mo ning akong Batangas Night? Gusto ka? Panguros. Pero magkita mong satanas. Manguros? Di ko ka maong manguros o sa mga ibang gibingat. Up! No? Ang akong agtang... Ingon sa maguli mo kang akong utok. Sa higayon ang makakita kong tao na sama ka ninyo. Ingon sa akong mahulagway ang mga daotang buhat ninyo sa kong asawa o anak. Uy, siguro snatcher na. Ay, itaruyan og Indian panang yang agtang. Patay. Nagunit pas kwinta sa naas iyang huwag kamot. Nadugay sa Spejanggo na.
May gani kayo, alam mo lang nga si Cherry. Salamat niyan na, Bejang ko. Lisod ni pirmi ko niya ibilin na Cherry da. Basig kami na rin magkadayon. Andaya, kuya! Bejang ko, bukid? Ha? Oh, Bukid? sa akong tiyo Naldo bay Kukoy. Tinaldo, iyati ra, Tinaldo. Asan dapita? Magkatultol ka ra. Ano sa amo mamalhin? Kung mahimo, karong gidayon. Sige, tabangan ta mo ba? Ay, nakuntang ako sa Boy Batal. Ang iyang multicab, itong gamiton, may kargaan sa inyong mga butang. Salamat bay Kukoy. Adto pa salamat Boy Batal. Ay, di salamat na ako. Boy Batal, may nag-ingon. Ang giingon. Magpaabot ko bay. Okay. Aron ikarga na ko ang mga butang. May kaon pa siya. Cherry. Mamalhin tao puyo. Adto ta sa ilang tiyo Naldo sa bukid. Gusto na. Ikaw na. Dili ti ka pasagdan. Gusto na kong mamatay. Ayaw na pangayo ang imong kamatayon. Nagkinahanglan pa ko nimo. Nagsabot ka pa. Nagkinahanglan pa ko nimo, Cherry. Dahil Cherry, nanata. Nihuno na mamultikab ni Boy. O si Django. Nanasad. Naguna paghunong. Bay Kukoy. Oy, bay Django. Miyar ta bay. Oh, niyan lagi. Hibaw ko. Cherry. Kada Miyar na ta. ano na kay bawo ki. Hinga. Dali na. Pagkabugnaw ni Dapita sa? Amura mag-irko ng palibot, oh. Nagabon pa. Oh, bay Kukoy. Maning Dapita. Og kawayan ang bongbong. Og ang atop nipa. Oh. Kaduhas bugnaw. Oh, bay. May king Dapita na. Bugnaw. Basin og magkuha ang kalisang dilitsiri din hibay. Siya. No. Basi na bay Kukoy. Si Boy ba? Wala ka siya balik syudad. Oo. Nahatagan na to na ako. O ikaw, Nanggaas ko nimo. unsa man ka? Nagtagaan sa ko nimo. Pabilin ako din eh. Ani lang ako din eh. Okay ra ba? Salamat bay. Langga. Bunit lang dunggan ako. Langga. Kasamok ba nimo? Suman? Ha? May kopi pa ko. Ay, samok-samok niya. Pero langga. Yan ba, ha? Langga di ana sa diri langga na headline na side. Unsa naman sa headline? Oh, may gipatay na sad langga. Nasad? Di na nabago. Bag-o ni. Tungod kay ang gipatay, injan pa na gihapon ang gigamit. Ug sa agtang gipataruyan, nataop pag injan pa na. Nagsiga ang mata sa namatay nga usa ka snatcher. Unsa?
Mupalit kog swertres. Basin pa di og maswertihan. Ug makadaog ko. Mutungan na sa mga tulisan. Miss, papalit ako. Swertres. Unsa imong number? Oh. Oh, Ikaw. Django! Ikaw ni? Ako. Kumusta na? Okay ra. Nadagpan na pa ang nagtulis ninyo? Wa lagi. Hala no, wa di ay mailhi. Wa. Maayo unta og madakpan. O lagi unta. Kanang why suspect? Scorpion gang. Unsa? Scorpion gang? May nailhan ka ba nga Scorpion gang? Ha? Hala, we. Wa man dyan ko makailaan na. Mau ba? Sorry, cute Django. Salamat. Uy, kuan ang imong misis. Kumusta? Okay ra. Mao pa? Sige. Aray na ko. Ay, kadiyot lang. Unsay numero nimo? Tuan na si Django. Hala, uy. Nagpabungot si Django. Lano, kagilakaw siya may makaromansa na ko. Ay, hala, pero ang suspect, Scorpion gang? Si Jennifer, kasama ko ba yung bayana? Pangunay ko, kapag tubag ini niya. Da, off ka lagi. Ay, ang layan akong cellphone. Oh, uy, si kumparing Biloy gini. Ang layan akong kasisyo sa negosyo. Hello, kumpare. Kumusta? Kumusta ang atong negosyo? May baog dagyan diha sa imong area? Oh, VG. Very good, very good. So, therefore, ipada mo na. Money transfer mo na. Nagkinahanglan ko karon og dagkong kantidad. Okay. Good. Thank you, kumpare Biloy. Ay, makalagot man, uy. Di bakit mag-contact si Garrido? Bahala ka. Kapila na ako mag-contact pero... Ay, di na mo pagtik yung cellphone. Makalagot. Dining napita. Basin pa og. Doon ako'y kay nagbo. Nga sa makatudlo. Kinsa ang Scorpion gang. Doon ay mga tao nga na naghukas. Og nangligdas lang sa daprin. Ang uban na nagbingkod. Mga bulingit kayo og mga naong. Pero nagbitbit og ilimunon nga magkaubog. Nagsigi og tungab sus ang usa ka tawo. Ug taga-sumbog. Nagkukas lang. Iyang giyaro kamino. Og nahurot na. Iya pang gituad-tuad. Amo diri mo
Gusto pa siya mo inom pero nahurot na lang. Kaya gilapay yung botilya. May kinikalikahin ko. Naparok siya. Di po rito yung botilya. Niya siya pa yung mga ko. Ako yung tuyo. Nagkadura siya. Likayan ko lang siya. Sinipatan ko lang siya. Murag ako iyang gisingitan. Ihulo! Ako, Brad. May tuyo ka na ako, Brad? Ispiso? Dili ra ba ko si Kwate? Nga no manunta? Karon pa sa ko makakita nimo. Dunay kanan ini. Dunay Santos din nga kanan, Brad. Santos. Ako hindi kang ganda. Wow, ka sa kumpugan. Bunga lang na sa imong giinom, Brad. Sa bunga. Patungos bukan ako kahoy. Sa bunga. Arin sa ko, Brad. Nagdali ko. Stop. Hindi ka makalakaw. Kung di ka maaw sa akong bukan. Bitsa ka man, Brad. Dili lang ko muhawak, Brad, tungod kay... Waman kay kaligo. Baho ng panos. Huwag ka makilan. Para ba? Ako'y hawak ng kapitan. Payo noon. Sige, aris ako. Stop. Stop. Hawak ka. Iyan gipunan na botilya siyang o. Nabuak ang botilya. Hawak ko na rin. Bupak ka ng botilya sa buko. Saan? Gusto ka? Ang naitabo sa botilya na nabuak. Mausa lang ba itabo sa imo? Gusto ka? Ayaw, anak, Brad. Makasa ka. Siya magkasa. Tining dapida sultihan, tika. Huwag magkasupak. Huwag magkasupak na ko. Ano yung dapida? Kinsa man di ay ka, Brad? Gusto ka ba kailan ako? Unta, kung mahimo. Ang tao nga gusto makailan ako. Motila una sa akong lapalapak. Uy, ayaw na lang. Tila. Di lang kumutila sa imong lapalapa. Wa may hugas ng imong tiil. Murag gikan kang nitaak sa kalapukan. Mao bitaw nga imong tidaan aron malimpyo ang akong tiil. Luod mo na, Brad. Ayaw na lang. Sige, arin lang ko. Stop! Stop! Nagdali magod ko, Brad. Di lagi ka malakaw. Doon lang ko, Brad. Doon lang ko. Papa ko. Huwag ka kita. Butilya nga buwap. Ako nagkunitan. Ang kaputol akong gikunitan. Kita ka? Unya? Nag-ikis-ikis ang talinis. Hayit kayo. Talinis kayo buwak ang butilya. Gusto kang mutaop ni sa imong lawas. Ayaw, Brad. Mahal ang injeksyon sa tetanos. Tato pa. Di ka maawak sa kuntilan. Di ka maawak. Dili, Brad. Sige. Arin ako. Naglangan lang ka sa akong oras da.
may pagmupahuway ka. Tud kay tanaw na ko nimo, nisamot ka magkahamos nga tanawon nga gipaningot ka. Laggo mang imong singot. Sa pagtuobong. Una, sa kinamos sa itong singot. Buang ka. Kini. Ayaw na, Brad. Ayaw na, masamad. Sakit na. Ikay na. Tapi-tapi ko na. Sakit bitaw ni. Diyak! Diyak ka na, Brad! Diyak ka na! Stop! Stop! Galihan ka. Galihan ka. Galihan ka. Paita po nimo, oy. Kita makig-away nimo. Doon ka po, tika. Samad-samaran, tika. Di ba ko gustong mamatay, Brad? Patyo, tika. Patyo, tika. Liksi, tika. Madisgrasya man nimo. Liksi, liksi. Kainom ka lang. May papatog ka. Sa matog. Sa matog. Ini. Kapoy lang lang kayo, Brad. Magsikim niyo ka, oy. Mamugos niyo ka. Puso, tika. Puso, tika. Sukot, sukot, sukot. Lilik mo ka, Brad. Bangag ka na noon na naigo ang imong baba sa kumo. Asiwal ka. Asiwal ka. Sa dugo noon imong baba, Brad. Patyo, tika. Patyo, tika. Ay! Matog ka. Oh. Saman. Sab ka pa? Ha? Hagba ka lagi. Oh. Nagawas ko ba mga tao? Musibat ko. Gusto na ka na, oy. Ubay-ubay na imong nahakot ka mga bato. Kung wala ko masayop, kabayin tinananin mo balik-balik. Ang tagurang pagkabato ang imong bit-biton. Bugat naman tayong mga bato. Paway na, oy. Tanawa ang imong mga kamot. Daghan kayo ang garas. O gingon siya nagkurog na ka na. Pasagdi ko. Chile, Patsyon ko sila. Patsyon ko sila. Chile, kinsay patsyon mo? Ha, Chile? Chile! Chile! Ay, wala siya na minaw na ko. Wala siya kadasig. Nagsigil ang gistong mangyang tinalawan. Resulta tingali ka na siya itabo ka niya. Dili lalim ang naitabo ka niya. Pagtuwa na po siya paingon. Nitkuha na siya ng piko. Magbugwal na usap tingalo siya sa yuta. Pero kinsa kahay iyang patyon. Turang na ako motorsiklo. Magdali ko. Magdali na ko. Oh. Nagbangon ka. Pistola. Oh, siya! Nagkapasalipod ko anay nagong haligi. Nagkaluan siya. Mukhang ko na. Mukhang pagkuspikas.
siya. Kini! Huh! What bala? Salamat, Brad. Hari na ko. Hari na lang ko kay kapatay ka. Buhi ko kining emosyon. Ituan dos tekap. Oh! Nabili niya ang short. Siyempre. Nagtalikod siya ug ang iyang sampot. May markang tan. Kung scorpion. Bitakin siya. Gukman ko. Oh, naanasan mga tao. Si Tere, way hunong sa pagbugwal sa yuta. Kaganihan na kayo siya. Huwag ipaningot na siyag maayo. Day, Tere, ni Aday, idadaan di kag tubig. Ay, ilo mo natin. Ipaningot ka nagmaayo. Salamat. Ilo mo na. Ambi. Gusto na yung pagbugwal mo siyuta, day. Ipaningot ka nagmaayo. Mataghapak ko sa piko sa yuta. Ingon sa makita ko ang paduway nga nagpahimus ka na ko. Tere. Mga salpahis. Mga animal. Animal. Tere, ang panahon, maul mo alim sa mga panghitabo. Dili. Tere. Ang makaalim lang sa akong gipati. Mao nga makita ko sila. Wala kinabuhi. Pero siya, ha? Huwag ka mo magkaila kanila. Mausap ka na karon. Ang gitinguha sa Django. Nga katagan o gustisya na tabo ka ninyo. Kanimo o sa inyong anak. Dili siya makahimo. Sire. Inutil siya. Sire. Inutil siya ang pagkabana. Ano nakasulti ka di Ana, ha? Siya pangutan. Siya pangutan nga nung inutil usab siya. Usa siya ka inutil. Sire. Sire. Wala siya mabinaw ka na ako. Inutil si Django. Balikon ako ang mong David. Nakita din ako sa sampot sa mga lalaki. Markagyod sa katanga kung scorpion ang napurma siyang sampot. Basin, siya ang yawi sa kasulpanan sa naitabo sa kong pamilya.
inasal nga manok Bisaya. Maayo unta ug dunay daghang luto. Soft drinks pa ka? Di na. Oh. Langga tanawa. Kinani apod. Si Django. Uy, si Django. Naa siya langga. Papalita ko og usa ka inasal manok Bisaya. Siya tuod. Okay, record mo niyo na mo. Mana ang mag-order nga manok Bisaya ang gidasong. Oh. Di na ang bayad. Uy, ay na, gibayaran na. Kinsay nagbayad? Ako, Django. Garido? Okay na. Puni pa ka na. Pero Hindi pa. Ha? Sige na, Django. Salamat. Nganong iya magibayaran? Tuwa na si Django. Nanawag bitaw unta ko nimo pero wa man ka motubag nako. Nganong nanawag ka man? Tungod kay pa unta ka nga. Nagpangita na siya sa pundok sa nagtulis nila. Unsa? Unsay buot mong ipasabot? May suspect naman sila sa nahitabong tulis o paglugo sa iyang asawa. O kinsa ang ilang suspect? Ang Scorpion Gang. Oh, Jesus Christ! Scorpion Gang? Hapit kami mula bang sa patay sa pa. Uy! Tayo nagbuyod na tao! Tingaling, usay na hitabo niya na. Masilog! Uy! Nagpakiloy! Oops! Doon! Ngayon ka! Nausay ka! Usay na hitabo galing mo! Dali, bangon do! Bangon! Pistule! Tulis ni. Unsa? Yatagay mong kwarta kung dili. Mamatay ka. Salbahes! Pero na matagagsulti. Nganong dili ka mo manginabuhi og taro? Pagkatagagsatsat. Tatag ni mo ang mong kwarta ko dili. Ang akong samuray! Uwan! Mabuwang pa! Salbahes! Ibot-ibot pa. Ibot-ibot pa kasi imong samuray. Doon ako'y butungan na bati. Pero tuwas halayo. Unsa ba ka among buto? Duha ka buto ang ako na bati. Doon na tingin mo si Langgam, Django. Lanog ba na buto? Oh, bay Kokoy. Lahim din sa bukid. Bisag layo. Makabatiim ta. Di pre sa syudad, no? Dili nimo makumparar ang sitwasyon sa bukid o sa syudad, Kokoy. Oo. Dito sa syudad, daghan imong mabati. Pero dinhi sa bukid, mabati ni mo dinhi bisan ang tingog sa timos. Sakto-sakto gina. Pero bay, Ano naman? kulbaan man ko. Ano naman? Ambot lang. Pero, lain ako ba sa kulugan? Basi nagunaon sa kas na itabos imong pamilya.
Si Leonardo. Wa para ba mauli? Bitaw da. Hapon naman lang, wa pa man mauli. Tabugoya ni uyuan mo eh. Nga naman kang nadugay man si Leonardo. Uy, tanawa. Uy, tanawa. Ganun nagpaingon din, tawa. Kabayong itom. Nagadol na. Ho! Hoy! Ho! Hoy! Ho! Pero ka! Ho! Ano? Hoy! Dili ba ka ni... Kisan ka ba Mao yung... ang giingon ni Leonardo? Ha? Pero asa mas Leonardo? Asa man? Kinsa ka kabayo? Wa ko may bawo. Pero nilakaw si Leonardo. Kay mo ato sa Pikas Barangay. Kay makuha siya sa iyang bahin sa Halins Kabayo. Duha ka kabayo ang iyang gipabuhi dito. Pero, si Leonardo? Nagpanikat ka kabayo. Bati, mapatiran mo. Bati. Sakyan ko siya. Ha? Asa mo ka? Uy! Kuyo ko ba eh? Ayaw na! Nagkabayo. Ibalik sa agi. Kagkisa ba kakatong kabayo? Nagtuog ko. Nga, usa to sa kabayo ni Ronaldo. Pero, asa mas si Leonardo? Asam kami paingon ani? Nagsuot-suot mi sa kakahuyan. Nidulog mi aning sapa nga way tubig. Nakalabang na mi sa sapa. Saan mi padong ani? Niyunong siya. Nganong? Kinuo ko. May taong nagbuyon. Ang gisulob ka na ni Leonardo. Teo! Kinuo ko. No. Dili. Teo. Ako na i-report sa kapulisan. Wala sa muray nga yung gitakin. Mga salbahis ang nanghimo na yun. Di na ko tandugon na patay niyang lawas. Ya! Asa ka tipayong kabayong gisakyang bayjanggo? Asa may pao? Oo, no? Si Ronaldo? Asa mga siya? O, gibaw. Ang kabayo. Utod. Uy, nagsakay ka po sa bayjanggo. Nagkadaulas Django. Bay! Ha? Usa? Ha? Kabayo ni. Igibaw nung. Bay! Unsa na? Di ka gikan? Ha? Di mo gikan? Grabe ang naitabo bay ko eh. Gipatay si Leonardo. Arang na lang kay... Unsa? Dito labang sa sapa, nga may tubig. Dito ko gidas kabayo nga akong gisakyan. Nakita na ko, nga dunay nagbuyon. Nasinati ako ang isulob ni Leonardo. Dali kong nanaog. Kung sa pagduol ko pa, patay na si Leonardo. Kipusil siya. Dili pa igo. Noon sabay. Kiputol ang ulo ni Leonardo. Unsa? Wala ko ikita ang ulo ni Leonardo. Nilalik ko sa pagbiya. Ang itaho ko kinis kapulisan. Ginoo ko. Motorsiklo nga akong gamiton. Madto ko sa presintos kapulisan.
Na mga pulis, naabot na sila. Ug mulugsong na sila paingon sa ubos nga bahin. Oo, Desiree. Langga! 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 Ano naman sa kaya, Jennifer, ha? Nakita na ako sa live sa Facebook. Ha? Usa naman sa? Tuwa sa bukid ang bahin sa barangay Dakit. May taong gipatay o giputlan sa Unsa? Sa barangay Dakit? Doon ka na sa akong asyenda sa barangay Tugas. Mutanaw ka? Unsay makuha na ko, ha? Unsay makuha na ko niya na ug mutanaw ko niya na? Okay. Why, pos, why hinungdan ka na? Okay. Wa man ko makaatuan ng imong asyenda, good. Mga doon niya ta dito. Ha? Kanus Adun ako'y mountain resort ito. Manuroy ta dito. Og magpaihaw ko dito og pabo, ha? Magpaasal tag pabo. Sige lang ka. Kanang pila di ay ka-ektarya ang imong asyenda dito lang ka. Gamay ra ka na. 500 hectares. Unsa may mga tanom? Mga saging og kakao. Hala, mao pa kanindoy. Og doon na po ko'y mini zoo dito. Dili mo makita ang pipila ka klase sa mananap. Sama sa leon, tigre, mga unggoy, giraffe, og nakadaiyang klase sa langgam. Sama sa kalaw, mga agila, owl. Kala, lagi ko ni mo adayon dito lang ka. Maghuwat ka kung kanus ang gusto ko. Unya kanus aman? Ugma kay Saturday, mga tuta. Pero lang ka, nahibaw ka pa sa kung nakita sa live? Unsa naman saan, ha? Kadto laging tao nga gipusil o kunya giputan sa Ako nakita dito si Django. Si Django? Iya ko na uyuan ang gipatay o giputlan sa Unsa? Makulaki. Uyuan ni Django ang maong tiguwang. Pastilan. Unsa ba yung tao ng kapalaran na ning Django? Pulos di malas. Maulagi. Ang iyang anak gi-rape, gipatay. Unya sila gitulis. Na-rape po ang iyang asawa. Unya karon ang uyuan na sad. WSP. Why swerting pagkatao? Ha? Pulos di malas ang hiaguman. Ang Scorpion Gang gihapon ang naghimukaan ni. Ang baba ni mo, Jennifer. Pida. Unsa man, gusto kang tayon ko na. Ayaw lang ga. Wa na kay pulutan. Oo, bitaw, sir. Pero maumang gani, ayaw patakag buka ng imong baba. Di kasabot ka ba? Oo lang ka. Usay pong sa mga pulis ba, ha? Maghimo sila og dugang pakisusi. Pero unsa may pasyonan ng pangagpasa na itabo? Wailain. Tulis. Tulis? Tungkol kay way kwarta nga nakita sa bulsa ni Tio. Ha? Unya. Hibaw naman ta. Nga nagkuha kini siyang bahin sa halin sa kabayo. Kuha gani. Ang nagbaton siyang duha ka kabayo. Sinoy Pilo. Matod din ay Pilo nga. Iyang gihatagan og kwarta. 40,000 si Tio Naldo. So, klarong tulis yun ni? Klaro kayo. Tulis yun. Kay laki pang samuray nga iyang gitakin. Nawa man. Unigto ko ba nga ang gigamit sa pagputol siyang ang iyang samuray. Mausa na nga akong pagtuo ko, Kuy. Ito ta nga, palinawon din sa bukid. Doon na sa desided, ingon-anda din ni. Bisan asang dapita. Na mga mananap o bartian. Dili na kantigong maluwi. Guwang nagutos ti Ronaldo. Ila pag yung gidaginot. O bay, waan na sila. Waan itahuron. O ti mo ganiron ang apo. Muna na mga patay sa lula. Tunglas bisyo. Pero bay, may utlanan ang ilang binuhatan. Bitaw.
Pero sa ka malubong si Ninaldo ka. Sa labing madaling panahon. Ilubong karon si Tio Naldo. Muhatod ka sa lubong. Dili. Ikaw rang usa dire. Pasagdi lang ko. Jerry. Wa ka na angay kahadlukan pa. Wa ka na angay pang ampingan. Jerry. Murag maldisyon ang imong kaliwat, Django. Ha? Human sa nahitabo ni Inday Fatima? Gisunod kita. Ug ang labing alaot, mao ako. May pagipatay na lang ko nila. Jerry. Sakit ang nahitabo ni Tio Naldo. Pero wa siya mag-antos. Kay patay man dayon siya. Magbayad na ang nakasa. Kapoy ug balik ang mga punga, oy, Django. Gibuhat ko na. Ayaw pabilib. Wa ka na mahimo pa, Django. Wa. Naara na ni mo, Jerry. Pero naninguha ko. Bay, andam na sila. Naipipil ka mga tao mo hatod. Huwag inakabutog na po. Pag nahadlok ako ba mga tao, bay? Kita na lang. Si Dechiri. Dili siya muhatod. Ninaldo. Ahuway sa dayon, baduy. Da, ako mingawag ko ni mo. Itong imong, mingawag ko ito. Awag kami magdahom nga mo ni may tabo ni mo. Bida. Leonardo. Silo ako, Tiyo. Nawa yung magkatabang ni mo. Pero maningkamot ko. Nakabahiran nilang ilang daotang binuhatan. May malingid bay, tungod kay sa mga tao atong gipangutan na huwag yung isang mutugan. Kung kinsa, pulos na hadlok. Sag nilang bay kukoy. Mutingog manggani ang tuko. Bisag tuwa siya nagtago. Ha? Tuko? Mabuti gihapon ang manahon. Na may bawang kinsa ang mga tampalasan. Problema ang kapulisan pagsulbad sa mga pangitabo din eh. Huwag kooperasyon ng mga tao. Kung dili makabot ang kasulbaran sa atong kapulisan. Mangita taog laing paagi. Sa pagiha. Ha? Bayjenggo? Pangtaon ko ang dagom. Taliwa sa mabagang kasagbutan. Ang sabay? Ato na ta. Oo, Bayjenggo. Enjoy na mo. Enjoy ba? Nakuangan mi. Kuangan yun. Oh, well. Gito na, gibahinan ta naman mo sa ko na ako. Siya akong natigbak. Sige ka mo, ako mo pahawalan sa kumakaniyot. Total, natagan ta naman mo sa inyo bahay. Lain mi og tripping karon. Gusto ko turjak ron. Tuntong bata. Ang pagkahigal lang yun ni mo. Unsay kapuslanan na ni. Gamiton yun niya ron. Dili matayan. Usa, gaduka rin uban. Gaduka. Ako na lang. Okay, para timani ha. Nadawag siya kaon ugma, panda mo ta. Mawari siya. Magpaihaw siya pabo.
Why problema. Pila ka pabo ang iyang ipaihaw? Payaw siya 5 kabuk. Dahil doon na siya yung mga bisita. Okay. Arreglado. Basta timan eh. 5 kapabo ang iya ipasal. Niya magpadubo sa siyang buntog. 50 ka buntog. Buntog. 50. Nya, 5 ka pabo. Patik! Patik! Sige. Tara na ko. Bay, saman. May gamay restaurant. Pakano na to ang mga tao nga naghatod sa lumong iti Ronaldo. Sige. Kamo, do. Kamo ba? Kamo. Ana ta sindahan. Mga unta. Bayo, magkamukhaon lagi. Mura sige magkapanlingi. Nganom ka. Itanaw ko lang. Gisuhid ko lang ang palibot. Nga. Tungkol kay Kibatin ako nga dunay mga mata nga nagsigi og tan-aw nato. Mata? Gwa ko masayop. Tungod kay duna gyud. Kinsa man bay? Kanang nga nag-inom og bino sa suok nga bahin. Unsa? Bantay lang. Bay. Di lang isang papawambuang. Di lang yun. Makita na abilidad na ko. Awan niya. Bitab. Magpakita kiniglihok na di maayo. Pana. Patay git sila. Pitik kini mga tawa na. Guba yung mga naong nila. Awa. Aso-aso ng kumor ko. Guba lagi ba? Awa. Guba. Ayaw, pasabot. Lagi. Idap. Kaunahon ko kandaro. Kasapsing bagdawas si mga tauhan na. Tanon ako ba? Pilo ni Bigos ko mo ako. Inom na. Hapit na mo sa pangadlaw. Ang motor na ko. Mangita taog turja konon. Sama bay, imnan ko na usak lapad. Ako'y parigla ni mga tawarab. Unha na to. Ang laing kay ko. Ayaw pangilabot. Sus, ako tanawon ko, maglagot ko. Tanaw ko na ako, marag. Pasipla to. Marag. Pasipla to. Pasipla to. Pagtabis kay dinawan na to na. Naibaw ko. Unhan na. Sa makauna na ko. Ayaw lagi pangilabot. Sus, patuunan ko ni mga. Patuunan ko ni mga. Lisod lagi kinipugan akong kasuko. Lisod lagi kinipugan. Lisod ako'y makaunab. Bida! Di na magkumudagan. Di ko mapugngan. Uy! May babae nga. Nag-shoot lang. Nagapag-shoot. Pangandam tingali na inig kangit-ngit na. Uy! Nagpurong mo panapton. Pero nindot. Ganun da. Psst! Psst! Miss! Kadiyot lang! Mayo kay awa ning dapita. Kadiyot lang. Harita diri. Harita sa kalipunan. Sunod ay yun. Dili ka magmahay, miss. Dili ka magmahay. Hatagan di ka og dagang kwarta. Harita diri. Dinita. Kinida. Kuna, kuha
Anay mo purong bi kuha abi. O gunya, ubuang imong shoot. Ug ambin ang so ni mo. Samurai ang ilawom sa so. Iputol ni mo ang duwan ako kakamot. Bilagay sa samurai. Sambay ato na ta. Oh, may Kokoy. Labay. Ang duwa ka tao nag-inom na marug. Marug. Pasag di sila. Ako maglagot ang kong tao mo barug da. Yay. Yung murag ni apay na to da. Yay. Pagbantay lang. Kini, himan akong gipaabot. Hagbaro ng ampo may tabo ni. Makatilaw ng kita grambol ini. May ay ni. Nagkabayan na ta. Ha? Ato na ta. Kaswat na to. Di ta maghihimog kagubot. Uy, ako ganahan ka ganin. Oh, Sunugong ko tindahan din. sige, tanan mo. Sunugong ko ni. Mamawali na ta. Managay na ta sa multicab. Dahil na mo. Ye, tanan mo. Yay. Nagpas na itong duwak tao ba ya? Tuod. Dagot sa kong magpas da. Nakasakay na nga itong mga kauban. Oh, nakasakay sa multicab. Okay, sunod na dito. Sige na. Ikaw di. Pabuton ko rin doha. Matuloy mo kayo maglikay ka. Ang ipabuto ni mo. Para mohunong na sila og sunod na to. Ayan lang. Ako. Sige na, ikaw na. Pugnan ko ni mo ganun. Kay sugaton ko sila. Unsa? Dek na. Uy, abangas ka. Uy, isugat di ba dyan ko? May tuyo mo? Oo. Nagbuwag ang duha. Uga mo tubag ni Bejang ko. Nagkalitan sila. Kuyubuan sa sila. Bejang ko, nagbuwag-buwag sila. Tika ako maglagot ako magbuwag-buwag da. Ang lagot ko. Padayo na ta, may Kokoy. Buwa man mo tubag. Lagi. Igo lang naglingo-lingo. Lagi. Kung nagbuwag o agianan. Diyos, maglagot ako ng tao maglingo-lingo. Kanahana mo to. Napatiling ba? Patiling mga kanahanda. Italawan day. Ako dire, ready na ako dire. Grabe. Pakita pa itong milagro. Bala bugha to sila. Tara. Okay, tana. Das magana to. Ha? Ang pagkaon ni Sherry. Hindi pagkaon eh. Di akong gida. Importante man eh. Magdali ta. Kay CR bag usa dito sa bahay. Tana. Buwag ta. Tuwan na ito si Cosme. Palami na karon. Tawag pa ko. Sige kay umato pa ko sa Osinda. Yeah. Darang akong motor. Oops! Diretso ko sa sindaron man na mga mapabo o ang mga buntong ipadobo. Yun na. Kunang motor ka nagparking. Kang Cosme ka na. Nanggaw. Hain ka. Isuulag yun ang sakit sa ero. Kanyang pagkamaniakis. Naaraman sa awa o nga dapi. Asa siya. Ina. Sakit. Patak sa dugo. Dugo. Tuwa pa ingon sa may motor nga iyang giparking. O ang helmet na ibitay sa may manubila. Niya na ko doon sa iyang motor. O ang helmet. Sa helmet.
o sa tao. Nagkadugo. Nagkakaspan ko. Gulitan ko ang buhok. Ug agong... Kang usmi kining mo! Ug ang iyang kinatao. Iyang gi-um-um. Dili. Magdali ko biyan din. Gipunggutan sa usik usmi. Ug ang iyang kinatao. Giputulog. Gipaong mama. Magdali ko. Uy, Bayjan ko! Kita ka na may gitapugas mga tao? Oh. Ah! Unsa ba na? Doon lang ta. Nong! Puno una! Ops, punong ok. Magsusi ta ba ha? Oh, Brad! Unsa man na? Ay, nakita nga ubay. Ha? Usay o! Uskanding? Ustaw! Ah! Unsa? Ha? Ustaw? Ustaw? Kaditang, manaog ko. Magsusi ta ba Buanga ko na. Ano man ni, uy? Ustaw giputol? Oh. Ang kinataw, gipa... Kinsay nagkailaan eh. Naibawan ba kang kapulisan ani? Ikaduha na kining gipatay nga. Giputlan sa o. Tulis ka gihapon eh. Ikaduha ni Leonardo. Kapiligro rin din higod. Kapiligro din napita mo simba tabay, uy. Pasikita sunod nga putlas o. Salamat ninyo. Salamat kayo. Kadiyot lang. Kato bang atong naagian? Wa pa gid mo magkamatkon sa dagwa ito tawhana? Kung kinsa siya o tagadiin siya? Oy ba, di lang gid mi manghilabot ana, di mi manghilabot mo. Kayo. Oh, usbon ko. Salamat kayo sa inyong pagtabang paglubong kang Tio Naldo. Nisaop na ang adlaw. Di kidaan akong pagkaon. Salamat. Nalubong na si Leonardo. Basa kayo mo si Nina, oh. Hunungan ka na. O pag-ilis. Arin ako. Kadiyot lang. Ngano? Doon namin naagian karon. Usa kang hilingig na panghitabo. Unsa kita po? May kipatay. Mao ba? Normal naman tingali na karon. Dili normal. Tungod kay ang kipatay. Gipungkutan gyapon sa liog. Ha? Sama sa nahitabo ni Leonardo. Mao ba? Pero unsa? Giputlan sa o. Ug ang kinatao gipasok pa sa baba. Unsa? Langga!
Tara lang ka, oh. Ano naman sana, langga? Live sa Facebook again. Kakapoy ba ni mo, Jennifer? Ha? kapoy Huwag man? ka lang idunol na ko dere. Ha? Live sa Facebook na sad. Ulaki, lain na sad nga giputlan sa uwo. Unsa? Ug angan sa gipatay, mao si Cosme Tangkag. Kusmi Tangkag? Kaila ka anay niya lang ka? Ha? Garido? Kaila ka? Patanawa ko. Ang biyang imong silpon. Ano lang gaon? Dili ang imong dila, ang silpon. Cellphone bitaw na. Kaila ka ba, ani? Gipatay si Kusmi Tangkag. Kay laki ko ini. Ako ning trabahante sa asyenda. Oh, unsa? Si Agaw. Siya kining dalawag. Hello, Agaw. Drago, unsa kini nabuha? Si Kusmi Tangkag gipatay. Yano kini? Bumuha nga bitaw Agawon. Huwag na ko magdaong nga mao kini ang may tabo kang Kusmi. Giputlan sa o. O lagi, Agawon. Doon na kasunod-sunod ang gipatay. Yung giputlan sa o. Mao gani. Katong tiguang. O karon gisunod usab si Kusmi Tangkag. Pahibaw ako. Unsang milagro ngayong gibuhat niya. Wa ba Agawon? Paklaro, masinog naghimo mo mga lakang nga wa kung mahibaw. O lagi Agawon. Wa, anis pa. Nahibaw ba ko sa inyong abilidad? Masinog naghimo mo mga milagro niya. Ug wa lang mo magpahibaw kanako. Basin og naghimo mo sideline, Draco. Basin og nanaginot mo. Agawon. Pagsulti! Wa lagi Agawon. Wala ko diha sa labing taling panahon. Sige. Magpaabot ka biya Agawon. Mukuyog ko lang ka. Kuyog ka? Oo. Sige ha. Ano sa ko dad-on? Natural. Importante yung dila. Anya, magda sa kagilisan, ha? Simple lang. Sige. Pagdali. Langga, kadaghan ko di mugdang nga armas. Napay 45. Nagdapagit kag long arm. Murag 4-5 buwan. Ayan ang pagdaghan niyang istorya niya. Hala, naapagit kay bata-bata. Importante ka na. Tungod kay usa ko ka businessman. Daghan ka ron ang binuang. Oh, bitaw no. Ayan ang pagdaghag sulti niya. Murag ka magbag-ong na tao. Langga. Jennifer, you are not born yesterday. Yeah, bitaw no. Doon na to si Kinang. Hala, wow, gi-open na sa imong tao ang sliding door sa sakyanan. Natural. Sakay na. Yes, langga. Wow. Hala no, yata sa tunga-tunga. Samtang ang sa front seat, driver. Og ang usa ni mo kataw. Samtang sa tungkilid lang ga usa sa kong side o usa sa imong side. Oh my God! Og sa luyo, tunay upat ka tao lang ga. Nagsulop og pulos itom og nag-sunglasses pa. Hala no, mula sila og mga men in black. Ilam na, Jennifer. Larga na. Ay, Diretso sa asyenda. Bayan ko, gibatid ko kulba ini. Kulbaan ko. Dito syudad, huwag ko kulba. Pero direct, kulbaan mo ko, gikuyuan ko. Bay kukoy. Lain man patay din eh.
Pinutlan mas Muna akong ginahuna og mayo. Lain ang style ang mga tulisan din isa. Tutlan na Pero kantong gipatay nga itong nagian. Gitulis ka to. Ha? Medyan ko. Nakita na ko ang bukto ni atong mga tao. Nagiputlan sa pulos doon ay patik. Dito ba da? O kakaganas mga taong doon ay patik, mga barumbado. Depende ka na sa taong magpapatik. Kayang uban, nagpapatik. Kay alang nila, usa ka art. Art. Daghan magani ang mga artista nga doon ay patik. Di ba? Tinood na. Kung gitulis gid siya, kinsa ang maong tulisan? Talis lang tabago na nang ako may kung ano naman noon. Ako may tanoan mo na sabihin tabago na. Nga nung doon na may mga tao nga ingon ni ani. Naunsa mo sa dyan mo. Ako ba ilisuro nung mga noon? Ako, tabago na may tuo kag ka. Tungod ting libay. Sa mga bisyo karon kanang makapayabag sa utok. Pay kukoy. Una na. Tubag naman gini. Una na. Kini adto. Mato pas ko gidikanan. Kadto nga matay naman to. Ako may pagkasipat ko. Pero wa gimhitabo nga gipasagdan ko sa ako gidikanan. Eskwela na ko daan. Bayad ko. Labi na sa arithmetic. Grabe ko. Unsa? Kada exam na mo. Usar gi akong rong. Ayaw pag hinambog. Hinambog. Unsa mo tao. Pruiba na, ha? Sampulan di ka. Ha? Sampulan di ka. Simple na kayo. Pangtanong di ka. 13 plus 13 plus 13. Pila? 39. Wrong! Hindi, ano sa'yo? Wrong. 12 ang gustong tubag. Ano man? Pila man di ay? Kana arithmetic, ari na magsugod sa right side. Ha? Ano yung ka magsugod right side, ana? 3 plus 3? 6. Plus 3? 9. Direta left side. Plus 1? 10. Plus 1? 11. Plus 1? 12. Sakto. Kita ka. Sakto. Kita ka. Pagkakaraan yun na ay bay kukoy. Pagkakaraan na bito. Kasi Alvin na, kibawa na. Rito sila na. Sa mo ron? Sa ron? Dog basket? Lagubo. Lagubo. Pasluyo. Kagabi na ron. Nakatod. Magsusida. Bay, tanawa. Si Chiri. Nagsigsumpag sa sako. Noong samto ni Bay, nagbanti nila magsako. Ang sako doon na may suod. Paghihimo niya pansimpag. Chiri. Day, Chiri. Day. Chiri, saan na yung gibuhat? Pamahawa mo! Chiri. Nangutanam ka. Kasi magkita ka, nasumbag-sumbag. Day, Chiri, mag-boxer ka? Mahimo kag kahon? Gihimo ko lang ni. Aron makapanalipod ko sa akong kaugalingon. Sa panahon nga dunay mo among-among ka na ako pag-usab. De Chiri? Chiri. Human na? Ngano? Tabo na? Doon na ba'y nakapanalipod? Diyang giamong-amongan ko, ha? Doon na ba? Pinahimo, tabo naman. Pamahawa mo! What? Uy! Ikot na! Ikot na! Uy! Mauna ni? Wow! Wow, kanindot ko din kanindot din hilang ka. Ipusang dila ni mo. Nagkita yun. Kinaw.
Wow. Mao kini ang akong bay asyenda. Oh, mura ni og paraiso lang ka. Ug ang atong naagian ka kanina, bisa kabiin na, pero doon na may mga suka. Nakita nako ang naglinyang mga saging. Taod-taod ang pagdagan. Pagkatapos, ang sunod akong nakita, maunasad ang naglinya nga mga kakao. Kakao. Hala no. Ug diri sa sod. Hala, uy. Wow! Kadagang mga manok nga igtatari. Gamay ra na, 200 ka na kabuok. 200? Ug may mga gwardya pa. Langka, drug lord ka? Jennifer? My God! Naigo! Natagak! Kahingigo mo di ay langga. Ngigo mo lang? Mao ka na. Wa gyud magpabuang-buag sukol ka nako. Tungod kay siguro silang mapatay. Bukan ko sa ang magig-away ka nako. Ug ang sunod, saksihi Jennifer. Ang kulba hinam nga talan-awon. Unsa man? May tao nga dunay premyo. At tagan akong premyo niya 50,000. Magbarog siya. Ug unya, ipatong sa iyang ang baso. Sa iyang ug akong puntingon. Sa akong kalibre 45. Unsa? Kung masipyat, aw patay. Unsa? Saksihi ka na karon, Jennifer. Nagaon! Andam na si Kalag. Unsay kalag? Si kalag. Unsay kalag? Tanawa, Jennifer. Nana. Nigawas na si kalag. My gosh! Kalag? Mao na si Kalag. Nagagtalent na si kalag. Kamaogay na magpatuyok-tuyok og kayo. Karon, tanawa. Alain mo, dagingan lang siya Kalag, kay perting dauta. Ug nanggasal na ang bukog sa iyang kilid. Ipiskig lawas, ug hala, namiyahok ang naw. Nagsiga ang mga mata. Kung sa babae pa na, mura na sa si Jennifer nga imong sangay. Resulta ka na sa way tugpa-tugpa. Unsa? Dili si mahadlok kung masipyat ka lang ga? Di ka na mahadlok. Andam na siya. Mao ba? May katawa. Tara, may barog siya. Ug nagkatawa pa nga naglukdos baso. Nag-slow motion pa nga naglakaw. Hunong na, kalag! Yuhu! Yuhu pa. Umpisahan mo na agaw. Shit. Mo pa nangagda nga pasagdan na. Ayaw na paglangas, kalag. Hundo ka na. Oh yeah! Langga tingaling masipyat ka ha. Ug ang agtang ni Kalag ang maiko. Why problema? Tungod kay wati na lay kuhang. Wati na lay wa kapirma ng kalag. Wala, uy. Tao baya na lang ka. Pangilom, Jennifer. Kay mawagtangan ko sa konsentrasyon. Wala, uy. Nakak ko na ba ni? Uy. Ikaw ang muihap. Hangtod sa katulo. Ako, gyud? Ano bang hinintay mo? Ihap na. Oh my God. Okay. 1, 2, 3. Ha? Naigo ni mo? Huwag si Kalag-igo lang ni katawa. Yes! Kita mag-unsa ko kahingigo. Mangag sa ilong gugmohon. Naigo ang baso. Wasak! Ako'y kay Kuya Juan. Ako na guna. Uy, hala. Agaw, dagdagan mo pa. Uy. Lagi punan pa ni Uglay ko sa kabaso. Ipatong niya sa iyang uay. Narito na agaw. Okay! Good! Basta ni ako din sa akong asyenda. Mao kini akong kalingawan matagbuntag. Ang pagpraktis og punting, Jennifer. Pero nganong mo gamit magyud ka og tawo nga mo ay kanang imong palukduon anang baso, uy. Aron sa ingon, na ay thrilling, Jennifer. Eng. Ugod pa nanglit masipyat. Patay! Pila na makabuok patay anang imong kanang imong
Bisyo lang ga, pila na. Murag nag... never. Wa pa Pila usa, na ka Jennifer. Wa pa usa. Wa pa di ay. Karon ka lang! Handa ka na ba? Handa na po. Okay. Jennifer, ihap kutob sa katulo. Hala, uy, ako ginagkurog diri lang ga. Ayaw pagkurog. Ha? Sige na. Ihap na. Okay. 1, 2, 3! Oh! Hala! Naigo ang basog, napilog katumba si Kalag. Patay. Langga di katawa, malangga-langga. Relax lang, Jennifer. Kung namatay, ilubong. Hala! Ni baro kung ni katawa langga. Nagpirlisir pa. Masaanan yung premyo ko. Oh my God. Kita mo na, Jennifer, ha? Ingon ana ang akong abilidad. Ngawa sa uban. Grabe ka lang ka. Tungod sa imong gibuhat, tanawa. Unsa'y tanawa? Nakahihi ko sa kakuyaw. Unsa? Awa, unang tuto. Sibe! Kaligo dito, kaligo! Langga. Nga nugod taon nga imo mang gipabuhagay ng imo. Hala, kaligo! Ako niya luos gidangatang Naldo. Ganyan ako hindi angam kumpensa yun. Patay noon. Bisan ako, Inko. Wa ko mato. Nga mo to'y dangatan sa akong uyuan. Primo abot na Japon higayon. Nga magbayad sila mga sa katumadawan. Naibaw ba mo? Kinsa kini mga tawana? Django. May kasayuran ba mo? Kinsa gini sila? Tagadiin gini sila. Ni arba dinhi sa maong barangay na puyo. Dili taga dinhi, Django. Kung mo, tagadiin sila. Patsun ko ikaw! Patsun di ka! Si Dachiri, oh. Huwag ihuno sing gibuhat. Suk magpatid sa sako. Na dunay bahas asud. Nagitingay siya unang-una ang pagpanimahos. Pinabautan na lagi kinsa iyang panimaslan. O si Bay Django. Usa magkahig sa puta siya nakaw karon. Dili ba siya mabiktimas tulis? Unya, punggutan sa simbak ko kanong multi man tao ko ana simbak ko yung taon. Di lang na may tabo. Dili lang unta. Kukoy, Dechiri, nga no? lugos ako. Usa nang gisulti ni mo, day? Lugos ako. Yung sa may kang yati ay pabinuang diya na Chire. Hindi taong hindi ko mangunay asawas kong amigo, uy. Labos tanan, hindi taong ko ripes, uy. Tumana ang akong gisugo nimo. Rape ako! Uy, nung dan, ang magparibay mamugos ni yati. Ayaw pagtiaw niya, day, uy. Kung sa mo, magluib ka ni Bay Django?
Amigo to kay mi. Giing natin kang lugusan ako! Sinindutay ni tabuwa. Ako'y gipugos o. Lahi kini may tagdagway da. Pero dahil makasa taon taday. Bayaan no? Nahigam tingnan siyang gilogo siya. Mutuman ka bas akong gisugo ni mo o dili? Yati ra. Dahil gusto ka. Ayaw ng rape, uy. Ayaw na. Di na maglisugo. Buhaton ni mo o dili? Unsa man ha? Ni anak ko! Ni anak ko kukuy andam na ko! Rape ako! Sige na! Naunsa man taong ko. Nakauyon kang girip ka? Buhatan ang gisugo na ko ni mo! Rape ako! Rape na ko kukuy! Mapinugsanon ini magparipe. Sige! Sige! Be, manukan ko ha? Udsan man! Okay. Ripon di ka! Buhatan ang gisugo ko ni mo! Lugos yun na sire? Bugo ka? Kiingnan ti ka lugos ako! Ako kung lugos, pinaagyan nga sa pakusog. Di ba? Buhatan! Ayati. Saduhan mo sa? Ida sa din nga nung lisod-lisoron magid ne? Hindi lang ipagis lugos eh. Abuang! Buhatang akong gisugo ni mo. Sige no? Okay, maungka. Okay, okay. Dire, pisto dire. Arita, dinita. Okay, okay. Kipi ko na, kipi. Kalugos mo ni. Ay, patara! Saan nila din eh? Ha? Dili lang ta? Dinira. Bayaan no, dini lang. Narabi bato-bato. Igo batay lubot ha? Maigo na. Huwag ko sa ini ha? Buhatan na! Katugay ba? Lugos kita. Kini. Dili. Mau makadigot ni mo. Lugos makakapis. Lugos hindi ka. Kini ya. Ay. Agay! Ganay mo ko kisi ko. Ha? Sige pa! Palugos mo ka. Sige pa! Ngamin ko. Sige pa. Ngamin ko ka. Usap! Sige pa! Sige na. Tugod, bantay ha. Gigat ko sa tika. Karon ka. Ay! Bangon! Ano ka mangyati? Bangon! Anong tao ni ay? Ano ni? Nabalik ni kong hawang iyati. Bangon, Kukoy! Bangon lagi! Ay, dalian ka. Karoon sa tani, ha? Karoon sa tani. Magpalugos ka! Unya, kulatado naman ang ko ini. Natural! Nga ako ning himuon. Kaya gusto ko ni mo lugusan, di ba? O kay lugusan ko ni mo, nagpasabot. Nga wa ko makauyon sa mong gibuhat, kaya gilugusan ko ni mo. Buang nga ini buha. Tingnan gawa ini buhata. Kus ka na ba kay ka? Yan o kay ko ni mong gijudo. Usab. Usab! Sige. Ipakita imong kusog! Nga gusto niyo ka mo angko nako. Sige na! Nanggaw gini buhat. Gusto mo juga kake. Makatilaw kas kong kabangis. Pues kini... Gigunitan di ka ha? Kakabuhi. Di kakabuhi. Pakuno ko ang dunggan! Hubuon na ako ha? Pinaagis akong duha ka part! Aray! Ni kay pati! Kukoy! Niutong man ka! Ha? Di na ko. Uy, ang lugusa. Binuang ni! Dali, bangon! Natataya ini. Bangon! Nga naman taon ni! Anong kiingo man taon ni mo, ani? Gibunog mo naman ni mo! Kay lugusan magako ni mo! Logos yate! Kiteng ko na ni! Imong sugo luguson di ka! O kay luguson man ko ni mo, gipanalipdan akong kagalingon, siyempre! Unsa? Unsa ato pa? Practice ning ako, Kukoy. Practice? Practice ka kita bunog! Sorry, Kukoy. Agay. Ay, pag binayot. Binayot. Ni binayot sakit kayo. Biyo mo di ka mahilabti ang kang bayot. Ang sakit kayo ang kundunggan, no? Nabungol ko sa diyang imong gihapag sa duhan mo kapad ang kundunggan. Hinungdan nga, nabuhian di ka.
O siya, diya, nagabuhi ko nimo. Diyos ba nimo patid? May pagkaigos ko kuto-kuto. Nabalintong taon ko. Kuwang pa ko, Kuy. Kuwang pa. Kuwang pa nga akong abilidad. Yaw, patyon ko nimo day. Ang akong abilidad may kuwang. Oh, lagi. Tiwas lagi ko nimo. Kuwang pa ni. Gilupi ko nimo kusog. O imong kamot, pagkait. Pagkait na gunit ako. Baga kikikubal day. Baga. Tungod tingali kini sa pagsina ko gunit sa piko ug atsa. Oh, nya. Magbitbit na ko mga bato aron makahimok og paril. Nya ako imong birahan. Neta mo usap ato kalakiha. Bida, nasul ko sa bulsa da. Laan biya ako pagtuo. Ay ano? Sabday pagtuo nimo. Nagtuo biya akong gimingaw kas lugos. Unsa? Nagtuo kong nagam ka sa styles lugos ba? Unya nagtuos kung nagkagusto ka nako. Gisuwayan ko lang ang akong abilidad. Wa ko'y gusto nimo eh. Gisuwayan ko lang ang akong abilidad. Kung makapanalipod bagi ko sa akong kaugalingon. Paita sa kong gidangatan. Ako'y nabunog. Inko, napalit magka ang kabayo ni Tio Naldo. Kinsa nakapalit? Ang Asinda Miranda. Asinda Miranda? Kanas Miranda. Muna pangan sa babae nga nabiyuda. Unya, nagkakaplag o foreigner. Unya maong foreigner, mao'y dato kayo. Napalit ang mga yuta. Ugi mong Asinda. Pero patay na kanas Miranda, lakip na ang foreigner, patay na sad. Ug ang anak, muna na nag-iana. Kinsa pangalan sa anak? Ginganlan o Garrido. Garrido? Oo, Garrido. Usan na siya kasalbahe sa pagkatao. O dili mantigo maluoy. Mao ba? Gani ikitong namatay nga foreigner nga nalambigit sa inahan. May pagduda nga nagpaluyo nga patyon atong higayon na maong foreigner. Mausab si Garrido. Doon ako'y kailang Garrido. Tig-apil og lumba sa motorsiklo. Mao ba? Kadtong Garrido usab, muapil po itong lumbas motorsiklo. Nagkadaya lang gani ang iya mga dagkong motorsiklo. Yun na. Doon ako'y dagway sa Garrido nga akong kaila. O gani. Oh, napil din ako siya sa lumba sa motorsiklo. Kaya tira. Basi border na. Basi border na tawan na. Kaya ni Asa. Niyan. Dagway sa akong cellphone. Ang kuno. Di sa gallery. Ang kuno. Ang kuno. Kini. Ako padaka na ang iyang picture. Hili. Kini ko. Kana! Mauna si Garrido, ang anak sa Asinda Miranda. Siya, Gyudi. Mauna siya do, Danggo. Garrido. Gusto ko makita ang mga Asinda, Inko. Tuduan ko ikaw. Layo bagikan din, eh? Distansya o bang 10 kilometros? Kuyugi ko, Inko. Sakay sa kabayo. Sige. Kuyugan ko ikaw. Layo pa tayo, Inko. Layo pa. Mapahinipin itong kabayo. Layo pa yun. Dalabay ni kompetensya sa atong padagan sa masyaw natos Estel. Draco, you know what to do. Kinsay financier? Kaila ko. Wes, kung sa pagipabot mo? Nagwat lang ko si Umando. Basta doon na gani mo kompetensya ka na to. Di na kinahanglan nga magpaabot ka pa sa kong mando, Draco. Reklaro agaw.
ang makigribal ka na to. Batay agang. Langga. Diyan ang imong brandy. Ala, ipis na yun, ipis. Kadiot lang langga. Pagkauman mo og ipis sa bino, magkagawas ka na. Ha? Nga naman. Dali ko gustong magkabati ka sa among giistoryahan ni Draco. Okay. Secret di ay na? Nay, nagpangutana. Oo, langga. Yan! Usan may kabayuan na kindang-kindang naman yung mayo. Nakita na nako ang bagang kasagingan. O lagi, atiman ko sa kabayo kay nagkindang-kindang na nido niya ko. Kaya sa unahan niya nagkasagingan mo na mga kakao. Dako di kini mo nga sinda. Yeah! May dako na. Kung kay ang ubang mga yuta mga inilog, gikuha sa pinugos na paagi, gikas na giya. Yeah! Ug kinsay nagpugos? Si Garrido! Yeah! Si Garrido? Hey! Unong na! Ikijagan! Unong! Aboy na ta! Hoy! Di na sa nung gihuka! Kakabayuan ka! Hindi ka miling kasakyan ni Uli. Lain ka! Dili lang ita! Diyanggo! Di ta pa doon sa dito na pita. Di ta pa doon na dito. Nga no di ay, Inko? Di ta magpadool. Kaya doon ay gwardya nga mamusil. Kung magpadool ta o musuod silang asinda. Unsa? Daghan ang gipusil ana. O kay pagawas nga gipusil ka kay mga kawatan. Ingon ni anak? Muna binuhatang Garrido. O pipila sa mga kabatanunan diri. Ipahimudsan o bayran lang o dakong kantidad. Ingon anak si Garrido? O labaw sa tanan. Kanang iya mga sakop. Kadaghanan anak. Mga killer. Itkupihoy. Unsa man kahaang sunod nga mahitabo. Mga kaigsunan, sundan nyo sa pagpaminaw online pang mga sumpay ng Sugilanon Lone Ranger. Sugilanon nga sinawato gubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Musical scoring, Randy Lacorda Tayad. Audio editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Dacuda. Dalit karato sa RMN Drama. Umuto ka listeners ang part 4 sa Lone Ranger, no? So, nindot kayo yung dramahan, no? Kaya makalingaw niya action sad. Muna nga ningkamot ko nga ining drama dili tantong daghang kulang kaya ako yung gisubay-subay di mayo. Binta-bintahan ni kay daghan ang live streaming nga akong nakit-an. Muna nga di tanto siya nga daghang kulang, no? Abot-abot bitaan ni siguro part 10 siguro ning Lone Ranger, no? Kay bita-bitahan ni kay taas-taas og live streaming ato nakit-an ba. Sige na kung subay-subay, no? Kay dili basta-basta pud ma-search. Tungod sa kadugay na ni ba. Muna nga balik-balik ko na kung search para pasin mo gawas na madugay ang mga live streaming kay nga nana man na sa algorithm ba na sa Facebook kung sa tawagan na nga murag dugay ma-search ba basta tungod kay dugay na. Kaya atong i-search ug balik para ihatag ba igawa sa Facebook ba. Muna nga labag is ulo ka listeners yun. Ya dili kay usa ka adlaw ni kaugma balik ko na po na nag-review og search. Antod nga na mo gawas nga live streaming kanang wa pa makit-in na ba. Magbasa ko sa yung comment ng mga listeners, no. Una si Nistayap, ayos mix na akong idol Ray Bores, na akong idol Ray Fights kayo. Salamat kay Nistayap, no. Malingaw kita basta na si Ray Bores sa drama, no. Nya
Salamat kay ni Stayap, no? Amping sa pag-drive, no? Lingaw lang sa pagpaminaw sa mga drama. Si Tim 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 Mundihar. Ano na may to? Tim to Mundihar. Sa may basa niya, Tim Mundihar. May gabi, Lods. Mayo kay naana sa bag-o na mong subaybayan. Amping kanunay, Lord. Salamat kay Tim Mundihar, no? Sa imuhang paminaw. Mo lagi ning amping ita ni kay para maka-upload sa dahan drama kay labad sa ulo gid makawala og gana ning labad sa ulo. Nya si Jiker Puntalan, good morning po idol, may kopya po kayo sa dramang Quran Biblia, salamat. Wala gyud kopya ni no aning Quran ug Biblia, introduction siguro naa pero wa man tay kompleto ani nga na record good. Pero gikuan ni gimo ni drama sa laing istasyon. Gi-upload na ni mga dramang binisaya sa mga niaging mga tuig sa to. Ang title kay Si Mary ug Yusuf, no? I-search na sa tanawan na sa dramang binisaya. Na diha ang title kay Si Mary ug Yusuf. Mary ug Yusuf, no? Muna siya ang Quran ug Biblia. Gilahi lang title sa laing istasyon kay para di po mapares di HP ba pero maura na siya sinulat ni Fermin Colliantis Gomez, no? Tanawa lang sa mga dramang binisaya, no, nga channel. Ang title kay Mary ug Yusuf, no? Si Mary ug Yusuf mao na siya ang istorya sa Quran ug Biblia, no? Jiker Puntalan, salamat, no? Sinsa kay wa gyud tay na record na siya di HP. At taon naman gud po ni siya, no, nga na yard sa DHP na wa pa uso cellphone atong panahon na. May gani kay gihimuan ni sa laing stasyon og version ba, no? Gilahi lang title nila, Mary ug Yusuf. Pero maura ni Quran ug Biblia ni. Mo ning drama ha. Si Rocky Vlog mayong gabi na Lods. Salamat Rocky Vlog gabi na gid. Si Aisal Kusaybi, salamat admin magkinatawa na sa kuan sa kusina makita na pud ko CCTV ani. May drama sa to sa una admin nindot sa Jira, lawod sa kasilag ang title. Nabitaw kinumdum ko na. Ang kamot na nga makasubay-subay tabisig na ada eh. Nanta ko nakitaan nga action drama. Problema kay way sinugdanan. Gira ra ba ta kayo? Pero wala sinugdanan ba o kita jud sa episode 1. Una nga wa na lang nako dayon na kay sayang mato pag paminaw ni siya urigway po ending pa di magmahay niya mo sa magmahay na ganidaan na naratay malaktaw sa naka nang way sunudanan na pa kita pusa no nang sayang good action drama ba siya so balik ko na ko subay basta day i-release sa Facebook ba balik ko nung search basin pa day action drama gira kayo ako sayang lagi ibalik-balik na kung subay siya pag mugawa sa mga live streaming gid labad sa ulo gid usatos nakalabad sa ulo kay gisubay gid maayo ba. Salamat ay Alsay ko sa ibino nga nalingaw ka sa Jack and Poy si Mihiyas Lodi. Good evening idol, bahalag daghan og kulang basta malingaw ra gihapon ko. Ang importante nga makalimot sa oras ug makawa sa kakapoy samtang gapaminaw ko. God bless you always, Idol Jan. Salamat kayo, Mihiyas Lodi, no? Ito, importante yun, malingaw, kita, samtang naghimot sa mga trabaho ba? Di na lang ko na ito seryosohon na ikasuko na ito kay naikulang, no? At least, ang palipas oras ba samtang naghimo ka sa mga trabaho. So, mahuman imong trabaho nga nalingaw ka tungod sa drama. Murag yun na. Ako, nga naragod kong purpose nga malingaw ko samtang trabaho. Ano magugnay din mga kulang na importante nga masabtan, no? Masabtan kay Bisaya gud. Nya mga listeners, bright baya pud mo, no? Makasabot ata sa dagan sa istorya, no? Mga listeners. Muna nga salamat ni Mihiyas Lodi, no? Nga wag reklamo in town, no?
Basta kay malingaw lang siyang katrabaho, no? Salamat kayo, Mihiyas Lodi. Unya, si Jiker Puntalan, good morning. Salamat, Jiker Puntalan, no? Nabuntagan, yun ako upload dito, no? Manang na good morning. May kadakadlawon man ma-upload, good morning na gid. Lodi Mihiyas, idol dyan, unsa imong contact number o Facebook account kay na ako'y gamay nga palipay na magpadala nako. Mapadala nako. Salamat sa imong pagbati dol ha. Naminaw ko karon sa loyo sa Kabangis unang yugto. Salamat kayo Lodi Mihiyas, no. Nya. Salamat sa imong intensyon, no, nga gusto kang makahatag palipay. Daghan na gyud ang gustong manghatag ba, pero ako lang ipang balibaran kay maulaw ko. Ang gusto makig-friends na ko'y Facebook account, no? Sa Jankin Anota, no? Inana ra pero di ko ingog mangayo ninyo, kay paraway kasaway ning mga bashers, no? Importanteng awa gyud ko mangayo ninyo mga ka-listeners. Inyuhan ang kasing-kasing nga manggiloy-on, manggetagon, Ginoo ray magbalo sa inyong kaayo. Pero wala gyud ko mangayo diri. Alang gyud mga taong gipanalanginan sa Ginoo nga kamaumrod mo share sa uban. Una Ginoo ra gyud magbalos ana mga tawo nga manggihatagon. Unya, salamat kaayo, no, Lodi Mihiyas sa imong kanunay pagpaminaw. Si Amorlina Alcala, wow sir, naana pod ko bago paminawon. Daghang salamat. Salamat po Amorlina Alcala, no? Unya, si Jean Ruiz, bag-ong kalingawan na po ni nako. Salamat kayo, idol. God bless. Salamat kay Jean Ruiz, no? Si Rocky Vlog, nindot ka drama. Salamat kayo, Rocky Vlog. Rinaldo Ristipicar, good evening, Dol. Good evening po din mo, no? Rinaldo Ristipicar. Salamat sa imong pagpaminaw, no? Si Rika Stone, Dol. Salamat sa bag-ong napun nga drama na imong gi-upload. Thank you so much, Dol. Salamat kayo, Rika Stone po sa imong pagpaminaw. Si Lingil Habman, hello sir idol, thank you kayo sir. Isa pa yan Lingil Habman, no? Salamat po sa imong pagpaminaw kanunay. Si Jean Ruiz, daghan kayo kung katawa ning dramaha, ka-joker jud, natingala tawo na kung alaga kay gakatawa kung mura isa. Mga gid malingaw gid mo na Jack Inpoy. Katawa gani ko ani nga mag-edit pa ko, no? Mag-edit ko ba makatawa ko ani? Labi na kay mga joker kay ning artista ni, no? Ini si Christian Jano, mo ni sikat sa una. Ang bata pa siya ba? Siya kanunay bida sa mga drama. Si Christian Jano. Anak si Jack. Muna si Christian Jano, no, artista na gabata yun, ano? Pero karon wala kubantay na apil na siya sa mga drama. Kini si anak ni Goliath po si Aldwin. Mao po ni bag-ong joker ron sa UHP. Makalingaw kayo, no, si Bugard. Andre siya si Poy, no. Makalingaw kayo ng dramaha ba. Si Radin Masupat, salamat Dol na bag-o drama imong gi-upload. Salamat po Radin Masupat. Si Ronnie Kalibugar, good morning idol, good morning sa no. Para umapohon. Kadlawon na good morning gid. Romana Bitwala, salamat sa pag-upload idol. Way sa payan Romana, no. Si Lingil Habman, wow, thank you sir, kanindot ani nga drama. Salamat kay Lingil Habman, no. Nabisag natin mga kulang sa mga episode, pero ganahan niya pamuminaw ba. Birds dig sa maganda idol kung walang raktaw, haha, wag ka na lang gagawa idol lol. Bakit po kayo gumawa? Aswang story na lang ako ba? Kwentong Aswang Lodi ang haba, kompleto. Pasensya dyo ka birds dig sa mo, di ka ganahan kay di kaglaktaw, no? Pero ay lang po ina nga wag ka nang gagawa idol kay luoy po tong uban nga more lingaw in town ba kining mga drama nga kauban sa matag adlaw nga pagtrabaho nila labi na sa mga OFW, no? Di paita sa nang wag ka nang gagawa luoy po to sila nga nagpaabot, no, sa mga drama. Ganahan sa sila bisag ni sabot na lang sila bisag naikulang, no?
at least malingaw sa samtang trabaho ba. Pero dili ka na pugso no, di ka ganahan maminaw no, birds dig sab kay naman kay kuan, naman kay kagawasan sa pagpili o asa ka malingaw no. Kaning aswang story nga imong gingon no. Na may daghan na sa YouTube, pwede ra kag maminaw ng horror. Pero kining mga aswang-aswang mura man kuan. Marag sa tawag na maghatag na nimo kujaw-kujaw. Aswang story. Kuyaw kag damgo-damgohon kaning aswang story na. Kwentong aswang paitas ani. Sa una bata pa ko mahadlo ko ning aswang-aswang bay. Sabi na itong mga salida sa una ba, mga aswang-aswang bitaw ka na Tagalog nga salida ba, aswang-aswang. Ya, matanaw kag kanang TV sa silingan, layo-layo pag inyong balay. Yan ang uli, kay ngit-ngit kayo dalan, napay mga kahoy-kahoy, pedlo ka. Makanaw na kaning mga aswang-aswang ba. Uso ba yung sa una ng mga tiyaw-tiyaw di. Muna nga, kuyaw kayo, daman-daman nun tana. Pero karon na, paano naman daghan magtao high-tech na no? Halos nalukop na og tao ning kalibutan mo na nga ang mga aswang na ning sibat na una nalingaw man si Birds Digstad sa mga aswang okay ra na no. Ikaw mag-igo no. Nalingaw ka sa aswang-aswang. Pusante nga mag-ampo before matulog para dili ka damguhon ba sa mga aswang-aswang. Nya napailain ng comment si Kimberly Burdan sa DHDC kumuha ng Davao ka magkuha ng drama. Sa DHDC ka kumuha ng do you manage sa DHDC ka kumuha ng sa may mo comment na siya kay mo magputol-putol. Putol-putol na siya mo comment yun. Kimberly Burdan kabantay ko ano ba? Sige lang hisgot og DHDC. Yan mo man siguro na DHDC ning drama kay una pa i-upload na ni kuan ni Radio Vlog kay DHDC na siya nagkuha og drama. Pero wala ni DHDC kay wala man sila ka-upload. Subayan ang kang Radio Vlog nga mga upload kay ang unam na kay sa DHDC na siya nagbase. Wala ni DHDC ning drama luyo sa kabangis. Og kining Jack and Poy lahi man nag sa DHDC ron nga drama kay kana mang bag-o kanang boya kanang panugon sa tanang bakak ikaw ang tinuod mo ba na mga drama nga bag-o ba dili ko gwapo okay lang yan na mo man na sa DHDC ron pero kini drama karaan wala ni libog taning mag-comment ba sa DHDC ka kumuha. Okay, silingan ako ng DHDC kay mo to mga ayo kung kopya ni dramahan no. Wala ni sa DHDC. Muna pasensya kay Kimberly Burdan no kay mura man ni og. Pero na kay link diha ung na kaning dramaha. Mo kay Facebook pwede ra kag mag-send ako no. Nazo kung tinuod yung nga na sa DHDC no. Sindi da kog link sa akong Facebook account. Ang mutuo ko nga na sa DHDC. Kaya magsige na comment ng uban DHDC ko noon siya. Iya mo kanang kuan. So why ba kung search ana sa DHDC? Kaya sa una 2021 nagsunod po ko ng DHDC 2021 bago pa ko nagsugod og kanang upload og drama ba. 2021 ba to 2019. Pero iundang ko og kuan sunod sa DHDC. Sa may rason nga niundang ko atong DHDC og kanang sunod. Kay naay mga higayon nga walay live streaming. Malaktaw ba? No? Malaktaw ang episode. Mura po sa DHP na po, mawalaktaw.
Pero napadulain nga hinungdan nga nung ning wala ko mo sunod ba. Kay kana ba magsapaw-sapaw ang drama na ibalita, masapaw siya sa audio drama. Muna nga kaybaw si amigo drama na nga ay mga drama episode nga magsapaw-sapaw ang balita. Muna nga iyon sa may metabo na apilo ni muna og insert sa imong edit. Banha kadyo ay masapaw-sapaw ng drama o balita ba. Na po time nga laktaw-laktaw. Laktaw-laktaw ang kintahin ay drama episode 1 kintahin. Ano ta maglaktaw-laktaw, mulaktod-laktod ang istorya nga na. Para pagka forward ang audio. Muna nungdan nga wala ko mo kuag drama sa DXDC atong aning sa karon. Kay kuan niya ang mga listener mo yun sa man laktod-laktod sukat-sukat man idol imong drama sukat-sukat ang istorya na po sa pausapaw sa balita. Muna siya nungdan mga ka-listeners nga wala ko mo kuha og drama sa DXDC nga mga live streaming. Nindot pumunta sa DXDC kay giputol na nila daan. Di na kayo bugat sa memory ba o sa load. So wala ko mo subay. Kay putol-putol lagi. Suko ganing uban niya natay kulang episode unsa na kanang nay mga putol-putol laktaw-laktaw sapaw-sapaw nga kuan. Samot ang labad sa unang gasig comment nga sa man. Muna nga pasensya no sa mga nag-comment no. Mga nag-comment og DXDC pasensya no kay wa kita mo kuan sa DXDC. Gawas na siguro og parehas ang drama sa DWHP. Parehas ang drama sa DWHP o DXDC kay nay makulang episode sa DWHP kintahay wa sila mag live streaming. Pwede ta makasubay sa DXDC kung nabay ilaha. Nga na siguro nga sitwasyon okay na. Kung may live streaming sa DWHP nagsubay na to sa DXDC una ay ilaha di sumpay ra. Okay na siya. Gunaan nga wala gini sa DXDC gi live streaming. Gamudong ta dito maglabad-labad ug samot sa ulo. Mga ka-listeners no. Tulad ng gitubag ning comment ba nga sige gisgot og DXDC ba. Dugay na ning drama atong gi-upload wa na sa DXDC. Pero malipay kung naa ni sa DXDC kay kana pay makumpleto ang episode. Annalyn Samson agoy nindot kayo ni idol. Nindot pud kaayo ang kanta idol unsay pamagat aning team song nga ana idol. Ang kining team song sa Luyo sa Kabangis kay Bunga sa Kabangis no. Ni Ami Pilomino. Nindot ni kata Bisaya. Bunga sa Kabangis no. Yang title Luyo sa Kabangis nara po ni sa lyrics. Nindot ni Bunga sa Kabangis nga kanta mo ni kasagaran ipa-sounds og mga drama sa Bernisan mga Simona Santa bitaw kanang pangpatandog ba. Lionel Galia, salamat sa upload idol. Isa pa yan Lionel Galia no. Nya si taas naman akong intro vlog dai putlo na nako ni mga listeners ngani. Uman ani tiwason na nako ni no si Lynn Burst. Wow kanindot kayo sa drama. Salamat kuya. Way sa pa yan Lynn Burst no. Nya si Carmela Binaraw. Wow, may bag-o na po Lods. Thanks a lot. God bless. Salamat kay Carmela Binaraw. Nya si Chichana Queno. Ahaha, natukan sa inyo Jack and Foy. Lingaw si Chichana Queno. Si Narjun Jeans. Salamat sa pag-upload unta dili na ni shortcut. Nagyo ya po shortcut ni kay na may kulang. Nga live streaming. Sinsya kayo, no? Si Los Base, good morning, idol. Thank you. Yun sa mga upload. Nice po ni siya. Action, malangaw. Malingaw na po may ani. Thanks and God bless at us. Salamat kay Los Base, no?
Jonathan Santinyaman, shout out idol. Shout out ni mo Jonathan Santinyaman. Salamat sa imong pagsunod o paminaw sa mga drama. Unya si Ludi Mejias, tulo ka heart niya. Salamat kay idol Jan, bisan luyo sa imong kakapoy sa panginabuhi apan naning kamot gyud ka ug-upload sa mga drama aron lang makapadayon og paminaw ang imong suking tigpaminaw. Ilabi na ang tuwa sa halayong dapit sama sa laing nasod. Luyo usab sa ilang kakapoy ug kulang sa tulog ang imong drama ang makawa sa kakapoy dol. Usan ako sa isa dakong pasalamat nimo idol. God bless you always nimo idol. Hinaot ko nga tagan ka ano na ugmayng panglawas kahimsog hilabi na sa tibok banay nimo. Salamat kay Lodi Miyas no. Nya, with tulog heart no imong comment. Salamat kayo. Lodi Mejias or Mejias Lodi na duham na imong account no. Salamat kaayo. Salamat kay idol Jan bag-ong upload sa Jack and Puy. Salamat po ni mo Lodi Mejias sa imong kanunay paminaw. Lablin pintuyan kalingaw jud ni drama. Mao gyud. Salamat Lablin pintuyan nga nalingaw kano. Si Judy Ann ni? Judy Ann Licaros. Mingga sa bungiran na punsero. Wala kita ng dramahan no. Nya taas naman akong vlog no. Putlo na lang ni mga kalisteners. Sunod na po ko magbasa sa inyong komento o maka-upload na po sa sumpay sa Luyo sa Kabangis or Jack and Puy ba no? Mga ito mga kalisteners. Thank you so much for watching. Ang mo ko na mga kalisteners. God bless us all. Advance Merry Christmas.